Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Okay. Ani na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyong alagad sumaong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, ang atong pizza karon. Pizza 20 sa bulan sa Enero, tuig 2019. Pizza Senior Santo Niño. Kapistahan karon no, sa atong pagtuo sa balaan nga bata. Ang pagkabata sa atong Ginoong Jesucristo, atong gihandom karon sa atong mga igsuon nga nagbase gayud sa sugbo. Mao gini ilang pinakadako kaayo nga kasaulugan no, sa akong nabantayan no, sa Cebu. Bibo kayo ron kay dakong kasaulugan sumaong lugar di nakapokus nakasentro gayud sumaong kasaulugan no, sa pagkabata sa atong Ginoong Jesucristo. Nganong handumon ang pagkabata sa atong Ginoong Jesucristo tungod kay pahinumdum po na nato no, unsay mga trait o mga kinaiya nga anaa sa bata nga kinahanglan tagaan po nato og importansya sa atong kinabuhi. Nga ang usa niini kanang pagkadili madinumtanon. Di ba ang bata kung masilo na or masakitan ba? Dili yun na maantigo mo dumut. Monay nabantayan nato sa kinaiya sa kining bata. Unya unsa pa kanang bang mupailalom gayud nagsandi gayud sa ginikanan. Kana bang nagdepende gyud siya sa iyang ginikanan. Nga dili siya mo kana bang mupadako siyang kaugalingon kay nanginahanglan gyud siya sa iyang ginikanan, di ba? Mao man gyud na traits o sa kabata. Kana gapunting gatumbok po na sa atong pagka-dependent sa Dios. Dili ta mo ingon nga awa na ko magkinahanglan sa Dios. So, mao na. Magkauban gyapon nato dinhi sa istasyon no, ang atong mga kasama, mga radyoman sa RMN Dipolog, si kasamang Danny Luod, o gusab si kasamang Tax Ilumba, atong mga amigo po sa gawas, si Igsoong Ray o Rinaldo Cuenca, o Banigyon Ilumbaring,
ug sa tanan nga atong mga amiga dinhi sa istasyon, ang atong station manager, ug sa tanan natin lang nako isgutan ang mga ngalan kay para magkahatag yun ta ninyo og ayo karon no sa kining atong padayugdog no sa maong dakong kapistahan o kasaulugan sa balaang bata o Santo Niño o sa English pa Holy Child. Pero sa dili pa no, nakadungog ko kaganina, doon na po na siya kadugtungan sa atong hisgutan karon. Kadungog ko ganina sa pagpaambit po sa atong mga igsuon nga nahimulag nga giwitkan na po dagatong pagtuo kanang atong pagsangpit sa atong mahal nga inahan Mother Mary. Gikutlo ang tudling nga giaso ni San Pablo sa unang Timoteo 2:5 nga usaray tigpataliwala o intercessor o mediator tali sa Dios ug sa tao. Si Kristo ra ang tigpataliwala. Mao na nga ngano man kuno mo sangpit, ngano man kuno mo ampo ta ni Santa Maria nga si Kristo ra may tigpataliwala. Pues ang atong katinawan tubag ana, wala man pud idili sa Biblia nga musangpit ta sa atong inahan sa pagtuo si Mama Mary, no? Kana gong giingon nga usaray tigpataliwala tali sa Dios ug sa tao, repirido kana sa pagpanubos. Tigpataliwala sa bag-ong kasabutan, usara gyud na si Kristo ra gyud na, kay si Kristo ra may namatay sa krus nga ang iyang kamatayon pagluwas sa atong mga kasalanan. Wala na mahimo ni Santa Maria, wala na mahimo ni San Vicente, San Antonio ug uban pang mga santos. Si Kristo ray nakahimo ana. Sa daang kasabutan mahimong ingnon nato ang mediator o tigpataliwala si Moses. No? O apan sa bag-ong kasabutan ang tigpataliwala nga bugtong si Kristo. Now, kung musangpit ni Santa Maria, dili na buot pasabot nga atong gihimong tigpataliwala si Santa Maria sa bag-ong kasabutan. Tigpataliwala lang si Santa Maria diha sa mga pag-ampo o ang mga santos uban po tigpataliwala sila diha sa pagsangyaw. Gani si San Pablo nag-ingon sa 1 Corinto 9:22 nga sa mga Hudeo nagpaka-Hudeo siya, o sa mga mahuyang nagpaka-mahuyang siya, nagpaubo siya bali, no? Aron maluwas ko usab sila. Si San Pablo nag-ingon ana nga makaluwas pud kuno siya. Pero dili man mangluluwas si Pablo, usara may mangluluwas si Kristo naman. Pero ano man nga niingon man si Pablo nga makaluwas pud kuno siya, yang gipasabot sa 1 Corinto 9:22 tungod kay ang atong Ginoong Jesucristo naghimo kanila nga kasangkapan sa pagpangluwas. Kay si Kristo wala maghinakog sa buhat sa pagpangluwas pares anang pagsangyaw. Kaya ang uban nakakaton sa pulong sa Dios pinaagi na personally sa pagwali ni San Pablo. Di ba? Kanang pagsangyaw, pagpataliwala man na, di ba? Di ba nga ang uban nakahibalo sa pulong sa Ginoo pinagi sa imong pagsangyaw. Mo na ang gibuhat ni San Pablo. Di ba? Now, ang mga santos atong mahal nga inahan, wala nato sila himuang tigpataliwala sa bag-ong kasabutan. Kay usa ra gyud tigpataliwala sa bag-ong kasabutan si Jesus Christ ra. Pero naay mga buhat sa pagpataliwala nga gipaambit ni Kristo sa iyang mga apostol ug apil na tanan kita tanan. Dili lang gali kay espesipikamente mga santos. Kay kanagong gikutlo nila sa 1 Timoteo 2:5, diretso sila sa 5 inigbasa. Dili nila iapil ang bersikulo 1, 2, 3, 4, 5. Nindot unta og tibuok ko na pagsabot. Parang dili nato ma-erase, mabura o matabunan ang kamatuuran pod nga gihawiran sa Katoliko nga gisuportahan ang anang bersikulo 1. Kay diha sa bersikulo 1, labi nagbasahon yun na sa King James Version, giklaro yun ang pulong intercession. Nag-ingon si Pablo diha nga kana kunong buhat sa mga pag-ampo, mga pagpangaliupo o mga intercession o mga pagpataliwala paggahimuon sa tanang tao. Tanawa, no?
unang Timoteo 2:1. Sa dili pa ta moadto sa 5, basahan sa nato ang 1, 2, 3, 4, 5. Nagingon si Pablo diha nga kanang mga pangaliupo, mga pag-ampo, mga pagpataliwala, mga pagpasalamat, paggahimuon sa tanang tao. So kung sayop ang pagtuong Katoliko nga makapataliwala usab ang mga santos pinagis pag-ampo, pinagis pagsangyaw. Now, nganong nagingon man si Pablo diha sa unang Timoteo 2:1 nga ang pagpataliwala himuon sa tanang tao. Now, masabta na to na sa Juan 20:19-23, no? Juan 20:19-23 nga si Kristo sa iyang pagkabugtong tigpataliwala sa bag-ong kasabutan, nagingon siya ngadto sa mga tinun-an nga nahimong mga apostol. Maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Now, unsa man ang pinadala sa Dios, tigpataliwala. Arbiter. Di ba? Oh, pero nganong niingon man si Kristo nga maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Unsa man ang pinadala, tigpataliwala. Di ba? Oh, kay naaman ay buhaton para sa atong kaluwasan, pinagis pagsangyaw ug kanang mag-inampuay sa usag-usa, no? Kanang tinabangay gugma sa isig katao. Ngano man, kay si Kristo sa iyang buhat sa mga pagpataliwala nga buhat nga iyang gihimo, wala siya maghinakog, wala siya mag-ingon nga ako ray magsangyaw. Oh? Kay aron diha ra gyud sila makabaton sa pulong sa Ginoo, pinagi ra sa akong pagsangyaw. Wa mag-ingon ng Ginoo na. Oh? Wala mag-ingon ng Ginoo nga dili nimo pwede iampo ang imong isig katao kay pagpataliwala na. Wa mag-ingon ng Ginoo na. In fact, angay nato ng himuon tungod kay tinabangay man na. Kanang muhangyo ta ni Santa Maria kay nagtuo man ta nga tuan na siya sa langit, siya man ang babae nga gihulagway di Espinariag 12, uno nga to 5 nga usa gayud ka rayna, kung atong sabton dili man nun mabasa ng pulong rayna diha sa Pinadayag 12, pero masabot nga rayna na kay gikurunahan man ang babayhana diha. Nya kadang babayhana nag-anak sa batang lalaki nga magahari sa tanang kanasuran, si Kristo man nya kinsa man ang inahan ng Kristo nga magahari sa tanang kanasuran, si Santa Maria. Gihulagway, pinagig, pananahon nga gisuwat ni Juan Ribalador. Okay, siya may nag-reveal ng Juan, Revelation. Gihulagway niya diha nga tuwa na sa langit. Kaya nagtuo man nga tuwa na siya sa langit mo na mo sangpita niya. Sa iyang intercessory power, wala ta mo sangpit niya ingon nga Dios. Now, parehas ra man guna sa gibuhat pud nila. Kanang muhangyo sila sa ilang pastor nga i-pray over sila. Di ba? Nga, pastor, mas balaan ka na mo kay pastor ko ka. So, i-appeal mi sa imo mga pag-ampo o i-pray over mi. Di ba sila? Sila po ilang gihimong tigpataliwala ilang pastor. Amingon sila nga, ditsuhanay man kas Ginoo. Ditsuhanay. Nga naman lagi mo sangpit po mo sa inyong pastor. Kung ditsuhanay is Ginoo, nganong mo ingan mo, pastor, i-pray over maybe? O, pag-ampo alang namo, o. In that sense, gihimo na itong tigpataliwala ang atong pastor. Now, mga igsuon kini, pinakabugat nga lisod ni nila lubagon nga tudling sa Biblia. Sa 2 Kings, ikaduhang mga hari, 2 Kings chapter 1 verse 13. 2 Kings chapter 1 verse 13, si Elijah ha? Bala ang tao, sa daang kasabutan, giampuan. O man of God, I pray thee. O giampuan si Elijah diha. Nya moingon ta nga dili pwede maampuan ang tao. Now, kanagong pulong ampo, kuha na siya, kanang mangayo kag pabor. Oh, pwede man ta mangayog pabor sa atong mayor. Mangayog pabor sa atong ginikanan. Diri sa estasyon, sige jugog pangayo og pabor sa akong higalang teknisyan, si Danny og si Tax. Kung maglisod na ko sa mga teknikal nga mga gimbuhaton diri sa estasyon.
sige kog ampo o hangyo o pangayog pabor sa akong mga amigo diri higala diri mga teknisyan. Unya, gihimo na dayon na akong Dios ang akong mga amigo diri nga moingon dan. Tabangi kuno kog adjust aning headphone o kining computer diri nga na-connect diha sa atong console. O di ba ampo man na kay hangyo guna. Di ba? Pero wala ko maghangyo ni Dani ingon nga Dios kay bawal man pud mo hangyo ko ni Dani ingon nga Dios pananglit mangayo ko og kanang Dios ray makahimo mingon ko Dan kining akong naong dili man kaayo gwapo. Himuan ning gwapo bi nga murag si Richard Gomez dili na pwede kay Dios ray makahimo ana. Pero kung mohangyo ko ni Dani Dan tabangi ko adjust aning kining headphone para nga mawala ning magkanaas, pwede na mahimo ni Dani. Ingon na pod, kaming mga Katoliko wala mi maghangyo sa mga santo sa langit sa dili nila mahimo. Okay, kana lang magampo mi nila, Mama Mary iampo mo kami. San Vicente iampo mo kami. San Antonio iampo mo kami. Nag-request lang mi nila, nag-petition lang mi nila nga tabangan mi nila ampo o ang mga pag-ampo namo diri sa kalibutan magpatabang mi nila og hatod ngadto sa Ginoo. Gihulagway man na diha sa pinadayag kapitulo 5 bersikulo 8 nga ang mga santos diha kung wa na koy panahon i-explain na ko gayo kay dili na niya ako kahisgot aning santo ninyo. Sa sunod na lang akong explain og ayo ng intercessory power sa mga santos. Ang mga santos sa langit nagtabang nato og hatod og sa atong mga pag-ampo ngadto sa nating karnero nga mao si Jesus Christ. So they are mediating us. Di ba? Klaro kay nang sa Timoteo 2:1 nga ang mga pag-ampo, mga pagpasalamat, mga pagpataliwala, paggahimuon sa tanang tao pagani. Bisag ikaw karong naminaw diha, bisag katong nagsangyaw ganina nga akong nadungog, gisugo siya sa pagpataliwala. Nagpataliwala naman siya kay katuding pagsangyaw niya. Pataliwala man to. Nga ang uban na touch sa pulong sa Ginoo, pinagi siyang sermon, di ba? No, biyahan sa na nato kay natay si pari topic ana. Okay, unsa may biblical basis yun anang atong Santo Niño o kanang magsinulog bata. By the way, kanang sinulog sayaw na, di ba? Sayaw o pagsimba gipaagi og sayaw. Worship dance. Na ba nas Biblia? Naa. Kato di si David, diya sa 2 Samuel 6, di ko na lang ni pangbasahon na, kay aron makasave kog time, mga 7 minutos na lang nahibilin. Sa 2 Samuel 6, versikulo 1 hangtod 17, no? 2 Samuel 6, versikulo 1 hangtod 17, si David ni sayaw, taman ginawa, baling sayaw ni David, at tubangan sa sudlanan sa kasabutan. Kanya, ang iyang pagsayaw, moto ang iyang pagsimba sa Diyos, gipaagi niyag sayaw. Sumunay sinulog, pagsimba, pinaging sayaw. Now, lahi po tong sayaw sa mga pagano ha? Dili to angay awato na to. Ang uban mo ingon nga, nganong magsayaw-sayaw man mo mga Katoliko, nga pinagano man na, kaya mga pagano magsayaw-sayaw man to. Dili, basta sayaw di ay, pinagano na di dayon. O kana ding kanang pag-inom og tubig, ang mga pagano mainom man og tubig. Unya, kung moinom pud og tubig, pagano na data? Dili. Depende na og asa na to gipahinungod ang usa ka buhat. Dili maayo magsayaw-sayaw ta atong ipahinungod sa mga bakak nga Dios o sa mga Dios mo na pinagano. Pero kung ang atong sayaw ipahinungod nato sa Dios, dili na pinagano. Nya kanang among sinulugod, sayaw man na pahinungod sa Ginoong Hesukristo sa iyang pagkabata. Nya pinagano na day na nga si Kristo ang ayan man natong halaran. Kay Dios man siya. Di ba? Lindot untag i-explain nako ni. Na unsa may typological explanation ani no. Nganong musayaw ta atubangan ni Kristo o sa iyang pagkabata, no? Now, ang typological explanation ani. Now, katong sudlanan sa kasabutan nga
nagsayaw si David at tubangan ni adto, no? Gani diri sa Biblia sa kung wa ko malimot, diri sa bersikulo 14, no, 2 Samuel 6:14, giingon diri, ug misayaw si David taman sa ginhawa at tubangan sa Ginoo. Now, ang word diri, si David kuno ni sayaw at tubangan sa Ginoo. Pero kung ayuhon na tunig tuon, dili biya kay ang Ginoo na naog din iyang gisayawan diri. Oh, giingon diri sa bersikulo 14, 2 Samuel 6, nga si David misayaw at tubangan sa Ginoo, pero actually dili gyud kay ang Ginoo tuwa didto sa iyang atubangan, iyang gisayawan. Ang iyang gisayawan katong sudlanan sa kasabutan nga dunay duha ka larawan sa kirubin, kay katong sudlanan sa kasabutan kung moatras ta diri sa Exodus kapitulo 25 tudling 17 hangtod 22 gihulagway unsay itsura atong sudlanan. Ang sudlanan sa kasabutan sa ibabaw dunay duha ka larawan sa anghel. Oh, ribulto sa anghel nga nagrepresent sa mga anghel. Oh, ibabaw sa sudlanan, di ba? So, nganong giingon sa maong sitas nga si David misayaw at tubangan sa Ginoo kay ang presensya sa Dios tuwa man didto sa maong sudlanan nga nay larawan sa kirubin, kay gihulagway manggudya sa Exodo 25:17 hangtod 22 nga ang Dios didto makigtagbo, makigistorya nila didto taliwala sa maong duha ka larawan o ribultos kirubin ibabaw sa sudlanan. Sa ato pa ang presence of God naa didto ibabaw sa sudlanan. Mo nang giingon dito nga si David misayaw at tubangan sa Ginoo, pero actually ang iyang gisayawan gyud nga makita siya nga tubangan duha ka ribulto sa kirubin og nay kuan sudlanan. Unya unsa may sulod atong sudlanan? Unsa may sulod atong sudlanan? Naa dito ang papan nga bato nga nasulat ang pulong sa Dios. So sa ato pa si David misayaw at tubangan sa pulong sa Dios. Kay katong sudlanan ang sulod ato pulong man sa Dios, di ba? Pulong sa Dios. Ato pa gisayawan ni David ang pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios tuwa man dito sulod sudlanan. Unya, sa atong panahon ron, sa atong sinulogs katoliko, di ba ang atong gisiyawan ang pulong sa Dios? Kay ang katumanan anang pulong si Jesus Christ man, sa Juan 1:1. Nga sa sinugdan diha na ang pulong ug ang pulong uban sa Dios og Dios usab ang pulong. Unya, sa bersikulo 14 nagpagkatao. So ang pulong nga Dios si Jesus Christ. So sa ato pa, kung si David ni sayaw at tubangan sa pulong sa Dios, kita usab ni sayaw at tubangan sa pulong sa Dios nga mao si Jesus Christ. Pero reperido lang ato lang gisentro sa iyang pagkabata. Nawan ako igong panahon. Sao man ako nga di man ako ma-explain basin sa unya sa alas 8 gabi sa programa sa CFD kay moapil man ko basig madetalye ni nato kay kanang Santo Niño. By the way, sa kinat sila sa Spanish gud nga Bible mabasa na sa pinadayag sa Lucas 1:35. Lucas 1:35 gisgutan diya nga si Jesus Christ ang balaang bata. So sa Spanish Santo Niño. Di na mabasa sa atong Binisaya pero sa kinat sila nga Biblia mabasa ng Santo Niño. Lucas 1:35. Pero kanang atong Santo Niño ron agribulto larawan na ag souvenir na handumanan. Okay, moingon mo sila lain man ang Santo Niño sa Biblia kay buhi man gyud na si Kristo siyang pagkabata tinuod bitaw. Kanang among Santo Niño ron ang iyan na ng larawan, ang among souvenir, ang iyang dibulto pras ba nako lahi akong larawan, lahi pud ako gyud nga buhi. Di ba? Wa man gibawal ng representation. Ang Dios gali nagpahimo og larawan sa kirubin, representation sa mga anghel. Nawa na ko igong panahon nga mo discuss og ayo ana. By the way, si Richard Garsuta diha sa Tagbilaran, Bohol, mo greta og sa tanang mga CFD diha sa Bohol, Tagbilaran kay sige ra ba sila monitor po ani atong recorded sa YouTube. Richard Garsuta diha sa Tagbilaran, Bohol, no? Maayong buntag, Pit Senior, ninyo diha tanan, mga CFD sa Tagbilaran, Bohol, no? Wa na ko higong panahon, sorry.
Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, no, sa atong talahurong obispo diri sa Diocese of Dipolog, Monsignor Severo Caermari, uban sa mga kaparian, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN.